Kapin 10 million pesos sa gituang shabu ang nasakmit sa otoridad atol sa managlahing bypass operation sa Zamboanga City ug Pagadian City sulod sa usa ka adlaw. Unom ka mga sospek arestado. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Dakpan kining upat ka mga lalaking sospek human makuhaan og usa ka kilo nga shabu atol sa bypass operation sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 9 ug Kapulisan sa Barangay San Roque, Zamboanga City alas 12:40 sa hapon adlawng Huwebes. Gibana-bana ang kantidad sa 6.8 million pesos ang maong illegal nga droga. Ang mga nadakpan nga sospek nag-edad og 20 anyos nga usa ka construction worker, 42 anyos nga kuliglig driver, lakip ang 36 ug 39 anyos nga mga habal-habal driver. Pulo sila residente sa Barangay San Roque. Wala pa sila miluwat og pahayag samtang pipila ka minutos lang ang milabay. Laing bypass operation na sab ang gipahigayon sa Barangay San Pedro, Pagadian City alas 12:55 sa hapon sa samang adlaw. Sikop dinhi ang duha ka mga lalaking sospek nga nakuhaan og 500 grams sa gituwang shabu nga mokantidad og 3.4 million pesos. Ang mao mga sospek nag-edad og 38 anyos nga usa ka school supply distributor ug 29 anyos nga usa ka laborer. Pulo sila residente sa Maramag, Bukidnon. Wala pa sila miluwat og pahayag. Ang mga dinakpan posibleng mag-atubang og kasong may kalapasan sa RA 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act. Ginaimbestigahan pa sa PDEA 9 kung usa ra ba ang supplier sa mong illegal nga droga sa duha ka operasyon sa managlahing syudad. Maaring sabihin po natin dumadami yung supply dahil sa volume of illegal drugs na nakukuha natin. Pero maaari din sabihin natin, sir, na ito ay kumbaga resulta po ng pagiging vigilante ng ating mga concerned citizens at ang pagkikipagtulungan at suporta ng ating mga kababayan sa buong region. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.